Mao ni si CB girl. O kining mao ang iyang sugilanon. Mao ni ang iyang Pinoy-anan ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon. Come here, CB. Mao ni ang iyang crate. Come here, CB girl. Come here, CB girl. Come here. Mao ni ang labing una namong gipalit para ni CB. Diyang gihatag siya ni Dr. Frances de la Serna. Ngadto siya pasyente nga si Dr. Iris sa Kusalem. 6 weeks old pa si CB. Sa diyang gihatag siya ni Dr. Frances. Come here, CB. CB, come here. Come here. Come here. Pero kini CB, ganahan kanim si buwad adlaw. Balaka bas Dr. Iris tilig ma-heat stroke or ma-dehydrated, pero apparently makatabang tayo na sa ilang health. Mga tanan dyan Dr. Alice Utlang sib ha. Ganong ganahan man kay kamubuad sa adlaw sib. Kung sa may benefits ana sa imong kahimsog. Pero atong tan-awon ang crate ni CB. Muna iyang crate na siya duha ka unlan. Na siya daghan duwaan mo na iyang paborito nga duwaan. Saan yung mga paborito ay sib? Muna ra. Muna iyang duwaan. Muna iyang paborito ay mabasa na siyang laway. So labhan na sana ni Yaya Mar. Yan pa siya, Isus kini. Ang iyaning munika naputol na. Awa pa di eh. Mga nang munika ni CB. Ganahan guys siya mo duwaan na nila. Kailain yung duwaan. Ay manisib. Ang iyang pigi. Sib no? Ano yung duwaan no? Pulos man na nindot ng duwaan ni Mingabing girl. Oy. Yan, dugamay pa kay siya, sakto pa kay siya, karon worried na Dr. Iris Teli og dako na ba kay siya para siyang crate. Pero, di man sa may ganahan mo, man sa siya reklamo, pero naghuot na siya gamay. Pero, manda pa man tiyali na sib, no, ang imong crate. Tanawa ng sandal sa Dr. Iris niya, siya di parking din kay, arim na siyang standby, malingaw kay ni siya, dahil yung katuog, na si CB na diya sa sud. Maghagwa-hagwa pa na sila before na sila mga tuog. Ako tuog na ko, kay kadlawon pa man ko mata. Tanawon sa kapinangga ni si CBO, ni Yaya Mar. Yaya Mar nagbutang aning mga tuwalya sibno. Reserba na sa mga hapin sa iyang crate. So, human pila ka adlaw, ilisan ng Yaya Mar. So, humot kay ning crate ni CB. Kunya, limpiada kay ni siya. Kanang pad gibutang ni Dr. Iris sa tapad sa iyang crate para na siyang pupo or pipi. Para di ba siya mo butang mo hatag mo maghinugaw hugaw diya sa sud. Pero kini si CB di gyud ni hugawan. Limpiada gini siya tagsara kay siya mo pupo ug mo pipi diri sa sud. Usually adto ni siya sa gawas. Among ipakita ninyo karon taw ng iyang playing pen na mo'y nahimutangan sa iyang murag iyang pupo place ug pipi place. Sib no? Come here. Come here. Let's go to your pen. Come here. Come here, Bing Bing. Malhinta sa playpen ni CB. Come here. Come here. Mo ni among hallway. Come here, CB girl. Come here. Pero sa di pa tumato siya playpen, hapit naman ang tama ni iyang kananan ni CB. So kana mo nang iyang water. Usually, ganahan na siya mo inom og tubig kung dunay ice. Liwat kay siyang Dr. Iris at tumutangan og ice ha. Aron nga makakita mo sa ni si CB mo inom nga dunay ice. Come here, CB girl. Come here. Ice pa gani, oh. Na-conscious si CB. Kinamong yung camera. Wa mo duol. Pero mao nang iyang kananan. Ang iyag yung food container ni akong gihugasan kay bag-o man ning mahaw. Murag branch na lang ning iya. Muna yung food container. Nindot kay ni yung food container kay rubber ang base. Rubber ang base niya. Di mo dagan ang iyang food container ni kaon niya. Di siya mo dagan, muungot basil siya. Kay kun kini mo ipakan-an niya, maggandagan man ni. Humukay mo gandagan. So mapulo ni taon CB og gugod sa iyang food. So kini usually para ra ni sa katong dunay butanganan para water, nya kini para sa iyang food. Pareha ni edad ni CB kay gipalit ni namo pag kuan pa man 6 weeks old pa siya.
Hantod karon mao pa iyang paborito nga kananan wa pa ginamo mailisi. Human siya mangayo og ilisan. Where are you, CB girl? Mo ni ang iyang mga duaan. Come here, CB. Mga duaan ni CB. Inyo ni mga viewers, kamo nang hatag ini mga duaan ni CB. Makaila ti mo asa ani ang inyong ipanghatag ni adini kang surname sa Seda, ni adinhi kadto atong viewers sa Balamban nga naa karon sa California. Daghan kay ning inyong mga duaan nga gipanghatag gawas sa nga gipamalit ni Dr. Iris. CB, come here. Come here, CB. Come here. Come here. Suya siya, duaan man nimo ako man na. Pero usually kining iyang duaan sa una magkatag ni tibok bay. So masuko sa Dr. Iris, isigihan na gid siya og train, sigihan gid siya sulti, gighuman niyang duwa ibutang ang iyang duaan dinhi. Ug karon mura na siya na disiplina. Nga doon na siya duaan, iyan natangagon og balik diri. Kunya makita ni Dr. Iris nga basa na kaayo kay sigihan niya balik-balik og paak-paak, palabhan na sa niya ni Yaya Mar. Nya kini mga limpyo na niyang gibutang dinhi, ang uban tuwa gipang hay-hay, gipauga. Kay para duaan na sa ito ni Bingbing girl, no? Kanang iyan duaan ko anak, murag Olympic bitaw na ang symbol. Pero tungod sa dagko naman kaning ngipon si CB mga guba na ng iyang mga duaan, na kanay usan na nabilin. Usan na nabilin, Bing, no? Usually, ang mga duaan ni CB, ako na siyang ilabay, adto sa layo, niya iyang kuhaon, kami. Niya mutago ko. Karamba, di kita makaduwa sa may kamera ko, no? Pero di na ihatag na ko. Supposedly, iyan ang ihatag na ko para ako nasang ilabay balik. Di na ihatag, kapuyon man siya. Tapulan kayo ni si Bingbing. Tapulan kayo. Ay, di na ihatag ang duwaan. Ay, di man ihatag ang duwaan. Ay, sus. Come here. Come. Ay, sus, murag kabayo mo dagan. Mo ni si Bingbing. Mora gini kutob mo duwa din kay. Mora madasa ko lawas. Come here, Bingbing. Come here. Sus. Di na niya ihatag kay. Di mo siya, kung ako ihatag, ako na sa ilabay-balik mo. Daga na sa siya, kapuyo na sa siya. Basta usahin na siya, higayon nga, tapulon ni siya. Mag-jogging na lang. Di na mo dagan. As kang marukuya aning CB. Come here. Di na ihatag ang duwaan. Come here. Bingbing, come here. CB, come here. There. Wa na. Kapoy na. Come here. CB. So inana na siya magbuot. Kano siya ganahan mo duwa. Kano siya dili mo duwa. Kapuyo na siya. Episode na. Atong ispayan. Imo ni ang playpen. Come here. Ani siya magpipi, ari siya magpupo. Conscious kayo siya na yung kamera. Amot magkapipi ba ni? Pero inahan na siya. Magpipi, magpupo. Mura ganahan. Unsa man ni? Pipi. Pipi ra ni iya. Tanawa ra gud unsa ka sentro ang iyang pipi. Pasaylo asib ha. Among gipakita imong private moment tanawa. Wa gi awas. Askang gilinggig training aning CB. Ang mga tao pareha pa lang kadisiplina nimo Sib. Wa gi hugaw atong palibot Sib. So kana amo nang pilon among ilisan og bag-o ready na sab sa sunod na niya nga pipi og pupo. Ka very good girl, Bingbing girl. Uy, ka very good girl man. Uy, very good girl man mo pipi da Bingbing. Very good girl. Mo na ingon ni Aris basta makatunong gani ko og pipi. Good girl gid para siya makahibaw ba nga sakto iyang gibuhat. Kay usahay tagsa ra hinon kaayo. Maybe once a week. Usipiat ni mo pingis. Aris sawag ibutang ang pipi dili sa pero tagsa ra gid kaayo. Mostly ana gid sa pad. So mao ni ang kang CB. Unya daghang ma-amaze na among bisita nga si CB ay sus
Wa man ako mahipos iyang pad. Sa iluas mga nangaon ron ha, tuwa nagpupo. Tuwa nagpupo sa gawas si CB. So nagsunod din yung pipi o pupo si. Sa iluas mga nangaon ha. Pero mao na si CB. Nga mutultol siya diri siya dapita pero man ako mahipos ang pad kay unsaon. Sige pa matag istorya. So nagpupo na hinon dito. Pero tanawon sa siya kalimpyado si CB. Kuan kanang basta labihang disiplanuduha ning CB. Ipras uban bitaw pataka lang bisag asa las bahay mo pupo or mo pipi kini si CB magtultol gyud diri. Unya makasab-an ko Dr. Iris ako may tighipos aning iyang pad kundi na ako maato og hipos. O karon di lang nato pahibaw sa Dr. Iris ba? Wa nato na hipos dayon. Unya tempa sa di pa ko manghipos. Ako ipakita ninyo ang naibag si CB. Mo ni ang bag ni CB. Come here, CB girl. Show them your bag. Mo ni ang bag ni CB. Come here. CB, come here. Na siya ay water container. So bisag namin sa sud sa kinan o sa laing bahay, collapsible ni siya. So mahimo rin siya i-collapse. Mahimo sad siya nga sudlan og tubig. Sib no? Sudlan og tubig. Come here. Ato ni sudlan og tubig be. Para kay bawo sila be. Okay. So natunaw ni mo na mong isip. Natunaw naman ang ice ni Bingbing girl. Ganahan kayo kaog ice. As kang giga ni iro ah. Murag iro gining Dr. Iris. Ganahan kayo mo inom og tubig nga bugnaw. Kasi Dr. Iris, bisag sa nagsulti siya mga doktor, mo bugnaw mo gina, di man gina manginom og init na tubig. Kang kusuga mo inom tubig ni CB. Basta bugnaw. Balik usa man ang kabaso sib imong inom. Okay na. Unya, inikahuman yung inom, ngita ni siya kanusnusan sa iyang simod. Inusnus na niya simod. Usually, arin na niya imusmo sa among couch. Manabadlungon siya, Dr. Iris. Usually, inikahuman niya og inom, akong tapuhan ang iyang simod para nga dili ba magbasa. Kaya mo may mabasa inig humanig inom. Tanaw, sa imuhaton, iyan ang inusnus ang iyang na-conscious kay doon ay kamera. Pero mo niyang iyang bag. Bisag asam at tumiglaing bahay or namin sa sakinan, dad-on ni Dr. Iris ang bag ni CB. Basta pinangga kay ni CB. Niya mo niya mga butang dari na. Kining tibok lamisa, iyan ni butang ni CB. Niya iyang harness, niyang iyang leash, na siya mga treats, nga dili pakaon niya kay allergic day siya. Kenapa siya daghang kay reservan to alya diri sa ilawom? Before kining lamisaha, mao ni gibutang ang tanan akong record sa kong kasong libelo. Karong naabsulto na ko, napila na lang nakapapil sa kong kaso, kasagaran mga butang ng CB. Na diri sa sud sa lamisa. Mao na akong work desk before. Dako ning lamisaha. Actually, kining lamisaha, hinatag ni Ma'am Inda O'Neill. Mao ni work desk ni Michael O'Neill, katong badtugang publisher sa Asia Week. Mao ni ang iyang work desk. Yan, namatay man si Michael O'Neill, ang iyang byuda si Ma'am Inda O'Neill, iyan ang gihatag nako. Kay journalist man kuno ko, nga malipay kuno si Michael nga laing journalist ang mudawat ang mogamit sa iyang desk. Hinaot wa masuko si Michael O'Neill sib nga ito'y nagaron gamit sa iyang desk. Tanaw si CB atong pangispiyahan. Ito nag-sunbathing na. Human nakapupo, human nakapipi, human nakainom, ubog ng tubig, nag-sunbathing na si CB girl. Makahimo na siya, magpabilin din for 5, 10, 15 minutes. Kundi na mo badlungon ni Dr. Iris, di na siya badlungon kay yung Dr. Iris tilig healthy na para nila. Healthy na sa ilang skin,
healthy na para sa ilang well-being, maayo makatabang sa ilang well-being. Unya, mura ni siya mag-window gazing. Na-conscious siya. Makasabot man ni CB ba? Na istoryan mo Dr. Iris, maminaw ni siya. Makasabot siya. Habaw siyang gilibak ang iyang sunbathing, so nagpalandong siya. Pero magpabiling siya diri sud sa bintana. Kaya mo may hangin kayo. Mo ning kadtong mga adlaw bitaw nga alimuot kayo. Ako ron ning agdon si CB, asa siya magpundo adto sa go. Kay mo may labing hangin nga lugar sa among bahay. So ikay guide na ko sip asa ka adto ko kay may hangin man kayo. Kay pa CB sige si atong gikamerahan na conscious ni. Pero kini mo usa sa mga favorite spots ni CB. Ari lang siya maghigda, ari siya ina nga post. Nabantayan ko nang Yaya Mar human sa Odette. Katungwa mi diri. So nag-uul siya yung martiali og na-depressed ba si CB nga wa kakita namo. Pero hantod karon mamaya ang post sumaten yung usa sa mga kana bitawng posing komportable siya or magpahuway siya. Pero usually ari siya mag-start dinhi. Pero may tihalin nalingaw siya kasi kung istorya. Pero din ako mag-istorya, labi nagdoon ako ibuhaton, di na ako siya matagad. Magtanaw siya aning pultahan, mo niya mong main door. Ni ari diri mosud si Dr. Iris. Gikan siya mga meeting sa gawas. Pagsitaw atam ni si CB. Nang kausa akong ginas Dr. Iris nga, Ars, si CB ba Ars, wag gid managad na ko, sige lagtanaw sa pultahan. Guilty kay Dr. Iris. Mo ni nga daghan kay ni sugyot nga biyae ko ninyo CB pila lang ka oras sa inyong bahay aron maanad siya nga di na kinahanglan mo siya ibilin. Pero di si Iris, di gin mo sunggot si Iris nga maibilin si CB nga siya lang usa diri sa bahay. Na kun doon nami paniudto o panihapon o mga meeting among tambungan amo gining ibilin si CB og laing bahay. Usually adto ni Yaya Marisa Pidin or ni pagumangkon ni Iris si Lara Hakosalem. Karon ko Lara na naman sa iro na siya yung itoy di na siya kaya siya kaatiman ni CB. Ganang kanis Lara sa iro sibno si Yaya Lara at sa man to si Yaya Lara anang Lara na imong ng Lara no Lara Hakosalem o mo ni si CB kuan gid siya molingaw gid siya pero mo na yung gamay kay nga bell aron nga bisan asa siya maka dungog ming Dr. Iris niya. Kay kunwa ni Bell, di man makitaan, gamay man kayo. Magpahipi lang gamay sa poste, di na makakita. Simang nagjutang iskina, di na makakita ni Musib. Suod sa ilawang sa katre, di na makakita. Suod sa ilawang bangko, di na makakita. Pero iniglakaw niya, mubagting manigamay iyang Bell. So makabantay man Dr. Iris nga ana ka si CB. Dahil na kalayo kay nato. So mo ang yano kay kinabuhi ni CB girl. Diri sa among Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon. Kining iyang sa tawag na color ba na itawag ninyo ana? Gasa ni gikan sa usa nato ka viewer nga taga Balamban nga nanaron man trabaho ug manibuyo sa California. Salamat kaayo sa inyong gasa ni CB. Ug nabatiyagan ni CB ang tanan ninyo pagmangga ug pagmahal niya. Kani ato magukod-gukod pa may CB before may mag-program. Karon si CB na mo duol na ko kakita siya mag-set up na ko sa atong programa sa panahon dayong kilom-kilom. Daghang salamat CB girl. Lahi kayong kalibutan ni CB diri sa among bahay. Kung ikumpara siyang original nga Pinoyanan sa mga De La Serna. Kaya dito ba siya ng puyo sa Pinoyanan ni Anhing Gobernador Tingting De La Serna sa Santo Niño Village sa Cebu City. Daghan kay siya upat ko na sila magsuon. Kunya daghan kay siya mga igagaw, daghan kay mga iro dito ang mga De La Serna. So aligre kay ni silang CB dito. And I'm sure bisag 6 weeks old pa siya nabalhin din nabaguhan gani siya nga unsa maning baya. Duha ra man katiguang akong kuyog din no. Ilo na to pahibaw Dr. Iris nga tiguang namin duha sibha pero
Nabaguhan tayo kasibno nga. Kinira sila akong kuyog niya. Magsigilag basa. Sigilag crochet ng usa. Usa sigilag tanaw sa iyang laptop. Sigilag suwat. Sigilag surf sa web page. Unsa man ang klase kinabuhi. So hinaut si CB wa ka nakabatyag kasib nga tinuod kang gihigugma ining baya. Bisan pag mga seniors na imong kuyog din tinuod na sila na higugma ni mo si Boy. Daghang salamat CB girl sa imong pagsabwag og gugma sa among Pinoyanan diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon nya. Malipay sa kay mahibaw sib daghang kay mag-atang nimo sa ato mga programa sa panahon dayon kilom-kilom. Dagan ni mga adlaw di ka ikita sa baruganan. Nagkamutuan na, wala lagi sa baruganan si CB Leo. Wa pa kamata, nasakit, doon nila yung lakaw, dagang isla pangagpas ni Musib kung di ka ikita. Asa palagdas, classmate Yul Julia, mangita dyan mo inig ekstro. Mura og dili matapos ang palagdas kung di ka magpakita CB Girl. Salamat CB Girl sa imong pagkuyog sa atong programa. Ug mao ni ang yano kaayong sugilano ng kinabuhi. Sa usa ka ito'y gitawag og CB. Kombinasyon siya sa Bichon o Shih Tzu. Mao ni iyan panagway, hilabihang gwapaha, labihang buotana, kung dili magkiat, kung dili magpabadlong. But mostly, dili ni siya magkiat, dili ni magpabadlong si CB. Buotan kini nga sakop sa among pamilya, si CB Girl. Daghang salamat CB. Sa nga ni CB o ni Dr. Iris diri sa among Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon. Daghang salamat sa inyong pagtanaw ining among video karong buntaga. Bye-bye CB Girl. Bye-bye. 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 Ay sus, na bingbing. Ay sus, nagbaboy man. Nagbaboy man ang bingbingoon sa nang naunga. Nagbaboy man. Bye-bye. Kanatong tanan.